ko. Tag mata. Live yan? Das pikas. Live? Ay, Live guys. pikas ba? Aman. Ano na? Abre na doha dai. Maluwag na to. Tagalog mga pagkibag Tagalog. Tapos anong gagawin niya ang engineer? Baluktot yan. Sa andar to. Balok. Sus, putangin na to. Sunog. Okay na, dyan ang 1. Ito nga na nagasa. Relate. Walang problema yan. Sige, ito nga lang. Maganda lang yan. Kahit magbalik-balik ka rin naman pa to. Parehas lang yan. Tapos hindi si engineer makautog. Ano ito nga lang? Itaktak mo yan. Sikahin man. Just naungot nyo. Itanggal mo kung nagod dire. Pukpuk ka din na ano. Wala tayo masok pa. Ano ko ba? Hawid. Pwede. Dumikit yung ano eh. Spiral eh. Spiral ang mata. Mikit. Kailangan na talaga pukpukan. Mura tapos mat mechanic ano eh. Hi guys. Ito ang taga ano. Tiga. Yan. Pukpuk talaga ibot ba. Yan. Butas ang walit yan. Yan. Bawas-bawasan talaga ang bigay ng eleksyon ngayon. Yan. Sirain mo. Yun. Ya. Yun. Baligya na ko nimo. Grasa ka. Maon ting. Waskag na kahimtang guys. Itong ano to, Vios. Ginawang taxi to dati. Waskag ang kahimtang. Ito. Kuan ba? Grasa. Tara na, diyan na tayo mag-live. Ayan naman.